Nahimong hagit alang sa mga sakop sa mga kabomberuhan ang apiki ug gagmay nga dalan panahon sa ilang pagresponde sa mga gahitabong sunog sa syudad. Mao kini ang nahimong pahayag ni SFO2 Oliver John Alfeche, ang Public Information Officer sa BFP Jansan. Usa na matud pa kini sa ilang mga nahimong concern sa gobyerno, mahitungod sila ang adunay gahom nga magpatuman sa balaod, ilabi na ang pagbawal sa mga butang nga nakasamok sa dalan nga rason sa pagkadelatar sa ilang pag-apula sa sunog. Ang kanina nga hisgutanan sa nung raglapad-lapad gyud kay no, daghan kay concerned agencies sa gobyerno na mo nang kami natay ginatawag na Community Fire Protection Plan, no, CFPP ang tawag namo ana. Naa dito sa dokumento no, nakaplastar gid sa dokumento unsay gusto namo mahitabo sa kabarangay. Ug kami powerless mini ana kay tungod ang amo alang is mo identify, mo recommend ra pod mi. So kani nga hisgutanan lapad-lapad gyud ni ug kailangan gyud solusyonan gyud sa concerned agencies. Gawas ni ini usa-usab sa ilang mga hangyo sa publiko nga kinahanglan aduna sila kahibalo kung unsa mga hotline number sa BFP Jansan o garon dili kinahanglan iagi pa sa Facebook Live ang pagpangayo ni ini. Kanang mga contact numbers no kay kaning nakita namo kani pong sunuga no nagdaghan kay nag-live ani. Sige nang pud sila og ganang pangayo og telephone number sa ilang mga viewers ko no. Mao paghihapon ang challenge namo no kay kuwang pagid mo ang pangampanya ang atong rekorida buntag hapon. Ng rekorida sa Bureau of Fire Protection. Naatay mga rekorida dito, hunong-hunong mi dito sa mga challenge pagigihapon namo kay kung dili maminaw ang komunidad sa mua no, nagpaduol na gani gyud mi. Nagsige na mig-relay dito sa mga telephone numbers, kung di sila maminaw, dili nila i-save ang telephone number, wa gyud mi mahimo gyud pod no. Luyo ni ini, usa ang barangay Kalumpang sa mga lugar nga kanunay adunay insidente sa sunog, asa pipila na kakabalayan ang naugdaw o gilamoy sa kalayo ug sagad sa mga mabiktima ang mga illegal settlers. Tungod ni ini, nagpahimangno na lamang si Kapitan Arthur Ryan Dupalco sa mga nanimuyo sa squatter area nga mag-amping ug angayang likayan ang mga butang nga posibleng makamugna og dakong kalayo. So kung natay kundi gid nato biyan kay kabalugod ta na nga area da mga light materials dikit-dikit ang mga balay kana say pahibagno na ko sa atong mga kaigsunan. 2 times na nahitabo nga sunog nga wala ako lang hagyo nga be careful kita, mag-iingat kita, dili gid nato nga pwedeng nga biyan. So nagpasalamat ta sa atong buhi nga Dios kay tungod nga dili inana ka grabe. Samtang nagkaduol ang Fire Prevention Month sa bulan sa Marso, mas gipakusgan pa sa BFP ang ilang programa sa paglikay sa sunog, ilabi na nga sugod karong bulan sa Pebrero hangtod sa mga musunod pa nga bulan na sinatian ang hulaw o tukmang kainit sa panahon. In the heart of changing lives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Jansan. Brigada News.